Hi bye, ug sa tanang mga naminaw karon. Just call me Charm. 25 na ang edad. Taga somewhere in Visayas. But na ako karon sa Mindanao nagpuyo tungod sa kuang trabaho. I'd like to share these little memories that's still dwelling at the moment. Magsugod na ta. I am a part-time instructor sa usa ka university dinhi sa Mindanao. I have to live a life independently kay wala ko'y family or relatives nga naa dinhi. I have a low-key lifestyle, but that doesn't mean I'm not sociable. Komportable lang jud ko aning style of living. However, na-joy twist atong kinabuhi. When it seems like things are smoothly running, there would be chances of messing. Ani ni siya? I have a friend who is married and have 2 kids. Si Ali kay 4 years old ug si Ace kay 3 years old na. Suod kay mi ani nga higala and we are more like sisters na jud. Nagkaila mi niya dinhi ra pod sa Mindanao. Nabot siya dire tungod kay diri na destino iyang bana. Pareho mi nga walay relatives dire. Kinugos pod nako iyang first child na si Ali. Unfortunately, nagka-nervous breakdown siya o giuli siya sa Visayas. Pero, gipili ang mga bata since naadari ang papa nila. Actually, at first nakabantay na jud ko nga naay lahi siya ha. Dili siya mahimutang and emotional kayo. Something nga makaingon ko nga nagka-postpartum man siguro ni siya. Nag-goal ko para niya. At the same time sa mga bata ko. Iyang husband kay police and sadly, nanay lain. Wala akong makasabot o unsay angay na kong buhaton, kaya ako man hinuon ang nahimong immediate guardian sa mga bata. Gitry na kong kontak iyang husband pero walay response. One thing I knew is naa siya'y half-brother nga sundalo ug naa din sa Mindanao na assign. Although wala pa mi magkakita ani niya, pero naiskutan na siya sa kuwang friend maong nakahinumdum ko sa iya ha. So gikontak na ko siya para pahibaw-on sa nitabo siyang isuon. At least na ay makaatiman sa mga bata. For the meantime, nasa apartment na ako ang mga bata. Pero dili man sad ko mo pasalig nga ako'y mo bantay nila kay naapod ko'y trabaho. Bisan og nag-work from home ko, ang dili sad nako kaya nga ako ray mag-atiman nila. Tuod man nakontak na ko iyang igsuon o gihatagan nako siya sa address nako para makuha niya ang mga bata. After pila ka oras, may abot ang lalaki nga naka-uniform pa. Let's call him BJ. Gato ko matured na kayo pero batanon pa man diay. Wala mi duol sa iya mga bata kay siguro first time sa mga bata nga nakakita niya. Mas naglisod noon mi ug unsaon ni namo pag-am-am sa mga bata nga nanghilak man noon pagduol niya. Maong nag-decide na lang ko nga dinhi usa ni nako kadyot ang mga bata. Then basin pod og naa siya'y kaila nga pwede mo alagaan while on duty siya. At least man lang mabantayan ang mga bata. Pagka morning ana ni balik si BJ ug abi nako og kuhaon na niya ang mga bata. Pero gusto day siya makigsabot nako. And honestly, na-shock jud ko sa iyang plano. He will take care of the kids daw. Pero dapat na ako. Since ako ra mo duol ang mga bata. At first kay nag-hesitate ko kay lisod. Unya, hassle kaayo para nako. Mahimo kong instant mama. Ang lisod biya ning working ka. Unya mag-alaga pa kag bata. Dili na ko feel nga mag-career woman. At some point nakaingon ko nga pwede raman sad. Kaya wala na ko'y bills na bayron nun. All basic nga necessities kay shoulder na niya. Ang ako na lang is mag-alaga sa mga bata. Wala man tuod ko'y makuhang sweldo ani. At least wala na sad ko'y expenses. But dili sa ingon nga ganahan ko kay wa ko'y magasto financially. Gusto rasad ko makatabang sa akong amiga o sa mga bata. Sa ako pahuna-huna, kaya ra siguro ni kay TTH man sad ako ang schoolwork and pila lang ka oras ang duration. So ni-agree ko sa iyahang plano. Pero wala ko ga-expect nga adto mi sa laing balay mo puyo
kaya I thought anhira sa kuang apartment. Nagka-argue mi kadyot pero nisugot na lang ko kaysa kung nahuna in case og dili na ko makaya, makabiya radayon ko. Sa mga to nga gihatod biniya sa usa ka balay nga gipuy-an niya. Dito daw miniya pa stayhon samtang dili pa siya kauli-uli. At least man lang naa daw tao sa balay. Dito sa mi nangatulog sa mga bata siyang kwarto kay limpyuhan pa ang pikas kwarto. Nag-exchange na pod mi og cellphone number in case of emergency. Dahil nilakaw na siya kay mo duty pa siya that time. Actually, medyo dili pa kayo na ako ma-realize ang situation ug nganong nisugot ko aning butang. Pero I know nga everything has a purpose. Giisip na lang nako nga temporary ra ni ug mabalik ra sa normal ang tanan. The next day, sayo kay ko nakamata. Tulog pa sa mga bata. Paggawas na ko sa kwarto, na-shock jud ko kay naaday si BJ sa sala na tulog. Nakauli siguro ni siya, pero wala na ko nakamatngon. Midiretso na lang ko sa kusina kay magluto ko, bisan og di jud tuod ko hanas nga magluto-luto. Taod-taod nakabati na kog tingog sa mga bata. Kaniday si Ali, bisag giingnan na nako nga mami ninang itawag sa kuha. Pero mahibong jud ko kay mag-charm ra jud ni siya nako. Hasta po ni si Ace. Nakuluto na ko og pamahaw namo. Ug gipapukaw na ako sa mga bata si BJ para makadungan og kaon. Well, nami sa lamisa, nakabantay siguro si BJ nga nag-charm ra nako ang mga bata. Kay maski siya wala po nag-uncle or tito. Nag-BJ rasan. Mura naman noon mi ani og tropa-tropa lang. Pero wala lang sa ako ni Imik, kay unya na ninako sultian ang mga bata. Mas maayo maning makahibalo mo tahod yun. Well, nagungit ko ni Ace, naingon bitaw na si BJ nga, sugod karon ha, papa na inyong itawag na ako. Unya siya, while pointing sa kuha, kay mama daw itawag sa kuha. Ug ingon pa yun siya, nga di ko gusto makabati nga mo tawag mong charm og BJ na mo. Nakuratsad ko pero mura kog mahimuot kay the way siya nag-istorya, mura jud dagkong tao iyang katubang. Nga wa man intawoy ni mga buot pa. Ug sa wala dama, nakalitan jud ko kay niingon siya galit nga. Pakaliguan niya ng mga bata ma. Iguman nila kaon. Medyo na awkwardan jud ko na mati. Di sad ko komportable siyang gusto nga tawagan. Itubag ko nga wala makakay duty karon. Ikaw na lang pakaligo kay na ako'y klase ron taon. Lisod po dug ako rata ng trabaho. Bahin-bahin pod panagsaoy. Abi na ko mo balibad pero ni tando raman di ay. During sa klase na ako, wala jud intawon ko na hapsay kay naay sigig dagan-dagan sa akong likuran. Plus na po jud sig hilabot sa akong mga papeles sa lamisa as in distracted kayo ko. Manawa jud ko nakaagwanta ug nagpatabang na ko ni BJ nga kuhaw ng mga bata. Kay naara man siya sa sala, nagtanaw og salida. Ako siyang giingnan, pwede ko pakuha ni mga bata sabi, kay dili ko katarong ani. Pero gided mara jud ko. Naalingit na jud ko ato kay naulaw ko sa akong mga estudyante. Ako siyang giingnan nga BJ, please na jud ni, waasa ni mga bata din eh. Pero gihinay ra gyapon ako istorya bisag galagot nako. Og dead mara gihapon siya. I don't know kung nakabati ba siya or nagpabungol-bungol lang. So ako siyang giingnan. Nga pa, kuhaasa ni mga bata din eh. Palihog. Kay di ko kahuman aning akong trabaho. Usa pa may barog ang kanahan. O ingat siya. Halimo dari lang ga. Adto sa atas sa gawas. Magbay ta og ice cream. Tood man idol ang mga bata og nanggawas sila. Nakaginhawa jud intawon ko kay makafocus na ko sa akong discussion. Then almost 2 weeks na mi sa among sitwasyon. And sometimes kami sa mga bata ang mahabilin kay duty si BJ. Ano sahay dili siya permi magulian sa balay. Unless kung dili siya mo duty, anha pa siya mustay. Pero kanunay siya nga makontak og mangumusta sa mga bata. Kanunay niya istoryahon nga murag iyahadyo mga anak. In just a span of time, dali ra kayo niya napasuod ang mga bata.
Sa bagay, nakita man sad nako nga himanggaon jud siya sa mga bata. Kay kanunay maniya nga dalhan og pasalubong. Ang kaloy-an ra pod nga na-manage man po nako nga mag-online class ko while naa ang mga bata nga tapad nako. Nga wala na sad kaayo nagsinipat kay gipalitan mi ni BJ og mga drawing og coloring book, nalingaw ra sad sila. Then mga third week na to namo nga stay dito. Nikalit og uli si BJ. Gatuo ko nga dili siya muli that time kay adto ra siya sa kampo mustay kadtong nagkatawagay mi. Naka-remember na lang noon ko nga pagtawag na ko niya anang adlaw. 2 times to nag-ring before niya gitubag. Mostorya na unta ko adto sa dihang nakabati ko sa pikas linya nga niingon, Brad, himong mama o ni tawag. Then mingon to si BJ nga, hello ma? Tubag ko nga, mama ka diha. Ako ni oy. Tubag si BJ, aw, mama manggod akong gi-phone book dere. Gatuo na noon to akong kauban, nga akong mama na nawa. Sa kong nahuna, kariro na dyan nato atong pagka-instant parents ani di ay. Anyways, mga 7 PM na to siya miabot. Siyang ipangutana, niuli maligi ka. Tubag siya nga, gimingaw ko sa mga bata. Nilive sad kog 2 days kay na ako'y i-process. Itando-tando ako din gitawag na ko mga bata. Gibiyan ako sila og nisulod ko sa kwarto. Before ana nakabati ko nga mingon si BJ, nga langga, hilota ang abaga ni Papa be, kay sakit. While nagsandig sa sofa. Nalingian ako ang gipislit-pislit ni Ali og Ace ihang abaga. Medyo naluoy ko nagkita kay gikapoy guro ni siyang trabaho. Las bugat pa jud og ipangdala. Taod-taod pagawas na ko sa kwarto kay nang hipos na ko sa mga gamit. Pagawas pa na ako kay serious kay silang tulo nga nagtan-aw sa salida while gisabak ni BJ says. Itapad ra ko nila. Then mingon si BJ nga anhira ta matulog sa sala kay mag-movie marathon ta. Nalugot po ng mga bata. Lisod pod ako ray magpalahi. So majority wins dyan. Naglatag na may foam o bedsheet. Among pwesto kay si Ali, ako, si Ace, dayon si BJ. At first medyo gilaay ko kay kingkoy mangudto among gitanaw. Sa dihang nakatulog ng mga bata, kami nilang duha ang nahabilin. Gibalhin ako sa line channel. Sakto ra pod kay pagbalhin ako, naka-timing jud pod og horror na salida. Nya mas ganahan man kumulantaw ani mga horror og suspense nga mga salida. Although kapila na ako kita aning Conjuring nga movie, pero ambot ba nga makuratan man gihapon ko sa kahadlok. Intense na kayo ang among gitan-aw sa dihang niingon og kalit si BJ nga. Ibalhin abi, di ko ganahan mo tanawan na. Tabag ko nga, nindot yan tiwaso na lang nato. Pero wa dyan nagpalupig ang usa, gikuha dyan niyang remote. Ang remote, gigibutang raban ako sa may paahan ako. Nga dool-dool jud sa ato ang inampingan. Pastilan, hapit jud matapsingan. Murago ako sabot sa kong gibati ato, kay mas nahadlok pa ko siyang gibuhat kaysa sa akong gitanaw. Sa mga to ang gibalhin dyan niya sa line channel. Gilaay na pod ko, maong nisunod ko katulog sa mga bata. Kadlawon pa siguro to nga nakamata ko kay nahibong ko nga guot na kaayo sa likuran nako. As in dili nako kaliho. Sakit na sad akong pika sa baga kay gatakilid ko. Then ibangon na lang ko. Pagkita pa nako dikit na kay si BJ nako. Ug nakuyawan jud ko kay nawala namin sa isa akong tapat. Damonunon beya tong bataa, basin og asa na ron. Gipukan ako si BJ kay wa jud ko kita ni Ace ug medyo ngit-ngit pod lagi. Ako siyang gipangutana, asa man si Ace? May tabag si BJ, diri ra man to sa tapat nako. Gikuha na akong cellphone nako para i-flashlight. Hintawan. Si Ace kinabot na sa tiles, nahagbong guro to sa phone. Ako siyang giingnan nga kuha tuara ibalik to dere. Gialsa niya og gibalik og butang sa kilid niya. Ako siyang giingnan nga diri na sa Ace tapad na ko be. Mingon si BJ nga dira ra na siya kay aron dako siya space kay luhagan kayo. Siyang giingnan unya matagak na po na diha. Itubag si BJ nga alihan ra nako nag-unlan sa kilid. Ako siyang giingnan
Nakita na pong tulo maghuot dire. Mapiit na ni si Ali dire. Motong nibangon jud siya dahil nibalhin og pwesto. Then pagka next morning, since puro may nga walay work, nag-decide ko nga mag-general cleaning me. Kisukad pag-abot na ako aning balaya, wajud tawon ko kalimpyo og tarong. Sumotong nag-ilis mig kortina. Ang tanan nga pwedeng malabahan kay gipalabahan ako. Wala man say reklamo si BJ. Di man sad doon ako kaya pod kay mga bugat kaayo. Mabughat ang akong kaugatan. Taod-taod, nisulod na si BJ kay humana daw siya glaba. My goodness. Pagkita pa na ako sa gawas, nakahay-hay ng mga kortina, bedsheet o uban pa. Di jud ko katuo nga gihilam-usan raman guro ni niya sa tubig. Igo ra daw niya gitangtang ang kinamagawa ng buling. Sunod na po daw ang kinamanghuran. May pagipalaundry na lang ni nako di ay. Total, siya bitaw ang magbayad. That time po, nag-asikaso ko sa school papers after sa mong paglimpyo kay ting finals na to. Gipasagdan lang sad nako si BJ nga nagbantay sa mga bata since nalingaw man sa siya hagwa-hagwa. Magka-vibes man sad sila kay puro man sad mga lalaki. Feeling naman jud noon nako nga mura jud may tinuod nga magpamilya. Di man sad jud nako mapugnan nga maka-imagine kog ing ana nga butang kay mao man sad among sitwasyon ron. Then it was fine afternoon to. Medyo nahilom-hilom ang balay kaya nag-siesta ang mga bata. First time sa tunamo ni BJ nga nagkaistoryahan na og taas-taas. He explained to me some things from the past nga wala pa na ako mahibaluan about silang family background. We exchanged different topics sa kinabuhi until naabot mi sa tag-sa namo nga private life. He is still single, magwalay uyab, kay gabuwag na sila 1 year ago. Tungod kay dili kaagwanta ang babae sa LDR, ang nasakpan po niya nga nailain. Well, in my case pod, I have a suitor nga dugay na jud nga sigig pongyab na ako. Na siya ga-work sa BFP. Pero wala pa man jud ko ka-sure sa akong gibate para ato niya, pero willing daw yun siya magkuhat. Hambot lang pod. Ayon din si BJ nga, pariham day tayo mga single. Ayaw lang ka-awkward kung mama akong itawag nimo. Kay aron raman god masundog ang mga bata. Nakagets naman pod ko sa iyang point, kaso mailang lang jud ko. Ano sahay pod, basta kami randuha, mga pangalan ra namo ang among itawag. Pero og naay mga bata, anha pa mi magma, og pa. Days passed by, and nasanay nako og naka-adjust nako sa among situation. Nakita sad nako nga okay kay modala si BJ sa mga bata. Bisan tuod unsa kalisod sa among sitwasyon. Bisan tuod na times nga galisod siya kontak namo kay walay hapit signal sa kampo. Or mosaka sila bukid pero maningkamot jud siya para lang sa mga bata. Although lagmit rami nga magkaoban ni BJ sa balay, pero na-appreciate jud nako iyang care sa mua. I-update niya kanunay through text and call, and if kusog ang signal, makigi-video call pud na siya. Makaingon na lang ko usahay nga mura jud mig mga correct. Kay feel na mo ang among situation. Dili sad kay ko mailang siya ha, kay dili naman siya stricto unlike sa first impression nako niya. The longer we've been together, napansin ako siya ha nga tabian ug usahay pod kay sungugan. But I can honestly say, nga is definitely a definition of haligi ng tahanan. He can serve the nation at the same time, a father to his children. Pero bisan nung naka-adjust na ka, dili jud gihapon nimo malikayan nga sa puton ka. Kaya one time ato, I was busy sa trabahon sa school. Nambot ba nga wa jud ko kasabot sa kong gibati ato. Kay naglain pa akong paminaw, kay nagmens ko og sakit ya kong puson. Plus naluya na lang kong bedlong sa mga bata, maong nakasab-an jud nako ang duha. Medyo na konsensya ko kay first time jud to nako nabuhat. Taod, niabot si BJ. Ni dool siya had diretso ang mga bata. Feel na ko ni sumbong tong duha kay lahi man ang tinanawa ni BJ nako. Dayon ni dool siya nako. Nangutana siya, nga naman ka? Mitubag ko nga wala raman. Kidi man sa jud ko ka-explain sa akong gibati ato. Bag si BJ, niuli ko kay schedule sa vaccine pneumonia. Alaw na sa hapon.
Itando ra ko dahil nisulod ko sa kwarto kay gusto ko matulog kadali. Kay labad kay akong ulo. Unya mora ko gikaboy. Tuod man nakatulog jud ko. Dayon gipukan na lang ko ni BJ kay mulakaw na siya. Gipasulod na ko ang mga bata sa kwarto kay mag-siesta mi. Kay kapoy gyud akong lawas. Kaluyan pagmata na ko alas 3 sa hapon. Ni okay naman pod ako ang paminaw. Natarong na sad akong buot sa mga bata. Unlike kanina nga gisapot jud kog todo. Sa sala rami nagtambay sa mga bata. Niabot sad si BJ gikan nagpa-vaccine. Ako siyang giingnan. Unya, kumusta man? Mitubag siya nga nanghaway akong bukton. Labad kamay akong ulo. Mitubag ko nga pag-take og paracetamol. Nya pahuway sad. Dayon nisulod na siya sa kwarto. Wala po na ako gipasundan sa mga bata kay basig malunhat magpakugos bianing duha. Mga 7 PM na to natapos na lang mag-dinner pero si BJ wala dyan ni gawa sa kwarto niya. Gisigahan na nakog tutok pero walay response. Maong giablihan ako iyang kwarto kay basig na unsa na to siya. Nanulod mig tulo o giduol na mo siya kay hinanok man ang tulo. Pagkikap na ako nakuyawan jud ko kay perting inita. Moto ko siyang giingnan nga BJ. Anha pa siya ni mata. Ako siyang giingnan kainit man nimo eh. Moto ang temperature checking na ko siya ni abot siya og 39.2. Nakulbaan jud ko ato kay kataas ba sila nat niya. Ingon ani jud ay daw ang adverse effects sa 1 dose lang nga vaccine. So moto nga ako usa siyang gipakaon o sa gipatake og medicine. Igamit na lang po nako ang cold fever ni Ali. Gibutan ako sing agtang. Mao na lang jud to nga wala sa nagpabadlo ang mga bata while nag-asikaso ko niya. Manggawas na unta may niingon siya nga. Ma, ayaw sa kog biyahe kay basig convulsionon ko. Naadlo ko siya hang giingon maong wala na lang minibiya. O siyang ipangunta na convulsionon pa day ka nga dako naman ka. Itabag si BJ nga basin ba? Kay convulsionon man daw ko sa bata pa ko. Karon pa man sad ko katry og ingon ani kataas nga hilana. Tubag ko nga bata pa man kaato. Dali ra jud na ang seizure basta bata pa. Tubag si BJ nga basta ayaw lang ko ninyo biyahe. Sa moton naglatag na lang kog bedsheet sa ubos sa kama kay adto na lang mintulo sa mga bata mga tulog. Gimonitor gihapon ako yang temperature. Pagkakadlawon sa kini ubos naman hantod pag morning kani balik na sa normal ihang temperature. Adverse effect ra jud ito sa vaccine kay one shot ra man daw to nga vaccine ang gitupok siya. Nakita sad nako nga okay naman siguro siya kay nakigahagwa-hagwa naman sa mga bata. Then pagka next day pa man sad daw siya mo duty since gitagaan sila pahuway. Mong nananghid ko siya nga muli sa ko sa apartment kadyot kana ko'y kuhaon nga mga gamit. An madtupod ko sa school kay naa ko'y i-submit nga hard copy. Nisugot ra man sad siya, maong nilakaw ra dayon ko. Medyo nagtadaod ko sa apartment dayon sakto pod nga niabot ako mga higala ug nalingaw mig chika. Sila ra sad ang nakasabot sa situation ron ug nag-advise na ko usahay. Hapon na sad kay ito and for sure gabi na jud ko makoli ani maong ni text ko ni BJ nga igkaugmaan na lang ko muli. Wala siya reply pero basta kay nagpahibalo na ko niya. Pagka 8 PM nanawag si BJ na ako. Utahan na siya. Hain na ka. Wala pa man kami uli. Mitubag ko nga nag-text bi ako nga di ko kauli kay apiki na sa oras. Mitubag si BJ. Ngayon ka nga kadali ra ka. Unya naabtan kagabi. Nangita na biya ning mga bata. Gimingaw na sila nimo. Tubag ko nga ihatag ang phone kay akong istoryahon. Naman na sa damong istorya pero wala nagkatarong kay mga langas kayo. Ipawang na lang nako kay katulgo na sad ko. Mga 11 PM nanawag na pod si BJ. Mingon ko nga kagabi naman aron eh. Wa pa mo na nga tulog. Then mitubag si BJ, hala mama si Ace kay di mapatulog. Isamok-samok raman jud ko ani nila ba. Naglabad na biya akong ulo. Ako siyang gignan na nakatulgo na kay ko BJ. Pug sa nagpakatulog ng mga bata niya. Demingan si BJ. Ngalambing nga po ni ba aron matulog ni. Then ako siyang giingnan makatulog ram na siya nga way lambing-lambing oy.
Kapuyon ra na, makatulog ra na kadugayan. Sabag si BJ, ako kay di po katulugon. Mura man kog alive kaayo nga navaksinan. O siyang giingnan, nga pues, ako kay katulgon na kayo. Pagon ni nako kay galabad na akong ulo. Si BJ, nga sige, good night. Gi-off na nako. Then natulog na kay early ko nga mobiyahe pag-ugma. Mga 9 a.m. naabot na ko sa balay. Pagsulod pa nako, naluya jud ko kay kalat kayong balay. Mura naman noon ko aning housemaid kanang all around jud nga katabang. Pero dili lang jud ko magpasapot-sapot kay mo samot tag kamaot ani. Nigawa si BJ kan sa kwarto og naka-uniform na. Padyutihon daw siya ron kay naay emergency. Timing jud ay sa akong pagkabot. Nahuman ako og panglimpyo ang naarami sa sala while nagkita og news. Nagsigi og ring akong phone kinanawag si BJ. Naklimtan din niya ihang touchscreen na phone sa kwarto ug ang keypad ra iyahang nadala. Sumotong giadto na ako sa kwarto kay naa daw nag-text iyahang senior officer. Ipa-forward niya ang text. Nasend ra sa dayon nako niya kay wala man po'y password yang cellphone. I was amazed kay ang wallpaper niya kay katong kaming upat nga naglingkod sa bench after simba namo. Since wala man lagi password yang cellphone, maong nakunahon na anoon ko okay. I know nga sayop jud to akong gibuhat kay naka-invade ko siyang privacy. Pero sa gallery raman ko motanaw. And I was totally shocked kay naa siya'y mga stolen shots na ako. Nga purya gaba nga wa jud ko ganahe. Kay mo admit jud ko nga maot jud ko perme basta stolen shots. Mong swerte ra jud kaayo ning uban nga angayan gihapon bisag candid photo. So what I did, gipang-delete na ko tong mga photo na ko nga giapi na lang po na ko og delete sa recently deleted albums aron dili halata nga nanghilabot ko. Dayon gibalik na kog butang sa lamisa niya. Then one time ato nakunohon ako nga musuroy kadyo sa city. Ubanon ako mga bata kay sa tinuod lang gilaay na jud ko sa mong kahimtang. Gihulaman ra nako ang sakyanan ni BJ. Nakatry naman sad ko drive ana naman sad ko license. Excited sad kayo mga bata nga mulakaw. Tuod man nakasuroy jud mi. Di man sad kayo stricto as long as nag-follow lang ka sa safety protocols. Inaog ra may pag-abot sa plaza ug nagtambay-tambay. Pagkahapon nag-decide nako nga manguli namin. While on our way home, naanay checkpoint nga pinakalan. Nakulbaan ko kay first time nako nga ako jud mismo ang ga-drive. Abi ko mga pulis ang mag-checkpoint. Pero mga army man di ay. Kay usually pulis man gud akong ma-encounter bastag naa sa highway. Pero to be honest lang, mahadlok jud kog pulis ang mag-checkpoint kay intimidating kaayo. Unlike sa mga army nga smooth lang. Pero wala ko mag-general ha. Based lang jud ni sa akong na-experience. Pagtungod na namo sa checkpoint ni singgit si Ali sa may bintana. Nga papa, dito po kabantay nga naaman di ay si BJ. Medyo nawala-wala akong kulba kay naaman di ay siya. Gitok-tok niya ang bintana ang gi-open sa nako. Igora siya ni hi sa mga bata. Dayon ni dool sa dihang mga kauban nga murag nakichismis po. Nailang na noon ko. Diniingon tong sa kasundalo nga. Guwapa mo din si Mama Brad. I don't know og compliment ba to or yaga-yaga kay nakatawa man sila. Diniingon tong laing sundalo pod niya. Distansya na ta Brad. Kay basig mayayay taning BJ. Dinangutan na ang isa kasundalo nga. Di ba teacher man ka ma'am? Naka-familiar man gud ko nimo. Ni-smile ra ko ni tandor ako. Diniingon si BJ nga pag-mask gihapon mahabisa na mo sa sakyanan. Nakalimot sad bitaw kog taod sa mask, buti na lang nga sila ang checkpoint. Tinmingon na si BJ nga sige panguli na mo. Pagamping mo. Naanad na lang pud ko nga usahay kami ran tulos sa balay tungod sa trabaho ni BJ. Napoy one time ato nga natugkan na pud kog sapot bisag gabi ng dako kay si Ace dugay kay natulog. Almost 11 PM na jud to. Di pa siya matulog kay maghulat daw siya ni BJ. Naunsa na jud ning bataan, naglangi naman noon nga dili man siya ingani. Naluyan ako uyon para lang jud matulog kay katulgon na kayo akong kalag. Mang wala ko'y nahimo, gitawagan ako si BJ para istoryahon kay naghilak naman hinoon. Ako siyang gingnan,
Di ay usa ka bata diri ay dili matulog. Nagigda na Maywell nagtawag-tawag sa London. Ilambing-lambing niya sa Ace. Dugay-dugay pa ilang tawag-tawag, usa pa nakatulog ang bata. Dili jud ay lali mahimong inahan ay. Dili gani ni nako mga anak, pero gikapoy nako. Hands down jud ko sa mga inahan nato kay grabe kay silag sakripisyo nato. Our parents should earn the highest respect more than anyone in this world. The next day, naunta may plano nga manlakaw sa mga bata. Kaso wala ni Oyon ang panahon kay gauwan nasay news nga naay low pressure. So nagpondo rami sa balay ug nagkinatulog. Niuli po that time si BJ ug perting basaa kay ni kusog lagi ang uwan. Nag-dinner na lang po mig sayo kay ni Bran Outman. Then tingkatulog na to og sa sala rami ng higda. Dalunhat jud mig paypay sa mga bata kay alimuot kayo sa sulod. Bisan og tugnaw kaayo sa gawas. Katulgo na sad kay ko pero dili ko katulog kay sige og paypay while si BJ naghinanok na. Maayo na lang gani kay nibalik ang kuryente pagka alas 10 na. Anha pa ko nakatulog. Pagkabuntag ni sidlak na ang adlaw, maong madayo na jud amo ang plano. Pero kami ran tulo kay si BJ duty that time. Ano sahay maglangay-langay pa dyan na siya kay makighagwa pa na siya sa mga bata before mulakaw. And dili dyan na siya makalimot og ingon, dili magpabadlong ni mama ha. I truly appreciate jud sa mga pamilya niya nga istorya and sa mga simple nga gestures niya towards ako. And I know nga dili to nako angay tagaan og meaning since we are both casual raman sa usag-usa. Although na ay times nga magkalalismit tungod ra pod sa iyang pagkasungugan. Kay usahay, kita mga babae, nabiya jud tay level of sensitivity. Ng usahay wala ra to sila pero big deal na para sa tuwa. Pero bisag na may misunderstanding ni BJ, siya jud nay unang motagad or mo reach out mong usahay, makaingon ko nga dili jud siya ma-pride nga pagkatao. Dayon what I totally admire him is matured na kay siya magunahon. Nag-goodbye kiss na siya sa mga bata and medyo na-awkward ko kay nilingi man siya nako. Abi pa lang naghuwat pod ko kiss niya. Maong nag-alibay na lang ko. Ingon ko, nga sakto dito ilang giingon, nga a man in uniform is good to see. While nagtapik-tapik siyang patches kay nga no pun bitaw nindot kitao ni mga tao nga naka-military uniform, samot nagsakto sa pamaro. Pagwa jud ko kasagang siyang tubag. Ingon siya, but a man inside the uniform is hard to be. Dala katawan niya. I was like, unsa? Ako siyang giingnan. Sige daw be, i-elaborate daw na nako. Itabag si BJ, nga basta kay mao na to. Nangatawan na lamin duha, naman say times nga makasabot may anapoy dili. For the past days, panagsara jud makauli-uli si BJ sa balay. Even though ang ani mong setup, pero na-feel man sad nako nga mas nag-care pa siya sa mga bata kaysa silang amahan jud nga almost 2 months na nga wa gihapoy paramdam. Makaingon jud ko nga og naa na ni kaugalingon nga pamilya si BJ, swerte jud ang asawa ug mga anak kay mapinanggaon man kaayo. Yampo na lang jud nako nga mamaayo na unta akong amiga aron makauban na niyag balik ang mga bata. I was in the middle of my thoughts nga nikalit og abot si BJ. Yan siya nga manlaag ta. Nangutan ako asa man sa dapat tulong. Tabag siya nga mga ondragon. Sige, ako sang pailiso ng mga bata. Tabag si BJ nga ayaw na. Kita rando ha. Ato ra nang ibilin silang Ali og Ace ni Manang Jenna. Silingan na mo. Tabag ko nga, sa mag-datean do ha. Ito bagra siya, sige na, maghulat ra ko nimo sa gawas. Nagdali-dali pod kog ilis, kay ambot ba? Na-excite man pod ko. Paggawas na ako, gi-open na niya ang door sa front seat. Siyang gingnan, good gentleman good. Tubag siya nga, syempre, basta sundalo, Maginoo. Itubag ko nga, Maginoo na medyo bastos. Nikitawa siya pag-ayaw. Misumpay kog ingon niya, di ba sakto ko no? Katawa-katawa lang kadiya BJ. Gatuo talikag wala ko kabantay anang pasimple ni mo nga ninja moves. Klaro kay ka sa pattern do. Sa mga tong nag-seatbelt na mi pero sige gihapon siya katawa. Ako siyang ipangutana.
Nakarelate jud ka pag-ayo no. Tubag si BJ nga, never be jud kong nagbinastos nimo. Sa kong nahuna, so assuming raday ko atong panahuna, maulaw man sad ko sa kong nahuna. Namingon siya, never po na nako buhaton si mo. Kung feel ni mo na ako'y nabuhat si mo nga mura gibastusan ka, then sorry. Dili jud to nako tinuyuhan. Usa pa, mahadlok man sad ko mobuhat anang mga butanga unless kung naay consent nimo. Wala na kami tubay og nag-change topic na lang. After sa mong lakaw, nangulir sa dayon mi kay basig nangita na to mga bata na mo. Nibalik sa dayon si BJ pag duty humanthatod niya nako sa balay. As usual, kami magyapong tulo ang mahabilin. 3 consecutive days nga wala naguli-uli si BJ sa balay. Pero constant gihapon among communication labi na sa mga bata. Medyo gibati na pagod kahadlok so kada tong giingnan ko sa mga siling. Nga naa daw tulo ka buok lalaki nga nagtuyok-tuyok sa balay kada alas 9 sa gabi. Nakabonet daw. And 3 days na sa daw nga nagsigig balik-balik sa balay. Sa tinuod lang nakuyawan jud ko kay basin og mga daotang taon. Makuyawan ko sa safety na mo. Nasultian na sad nako si BJ about ato. Maong niuli jud tawon siya. So far katong mag-ulian na siya sa balay, wala naman pod na malik to mga lalaki kay wala naman nabantayan sa mga silingan. Na-question na noon ako si BJ atong time kay basin og naabaron siya'y kontra. Unya basin madamay mi. Pero ingon siya nga wala man sa daw siya kay balo og naa ba siya'y naka-conflict. Dayon nato sa kagabi ato nga nabulabog jud mi kay niabot og galit sa balay ang papa sa mga bata. Napod siya'y kauban nga duha ka lalaki. Dito pa mi nakagets nga basin sila to ang nagbasbas sa balay sa mga niaging gabi. At first tarong pa man kaayo ang pakiistorya ni BJ sila until such time nga nikalit man siyag pangiso. Nahadlok jud ko tong time kay basig magkagubot noon sila. Kay sa tinuod lang, isog jud tong bana sa ko ang friend. Wala man jud ko nakapaminaw silang gistoryahan kay gipasulod man mi ni BJ sa kwarto. Pero nilantaw ako sa bintana kay naaraman sila sa gawas nagsultianay. After ato nang lakaw ang tulo ka buok, dahil nisulod na sad si BJ sa balay. Gipangutana jud nako siya sa ilahang naistoryahan. Ang naguol yun noon ko kay gusto daw samahan nga kuhaon na niya mga bata. O kung dili daw ihatag ni BJ, pakasuhan daw miniyan do. Makalagot jud siya kayo. Kay kami pa'y mahimong dautan nga wala man gani siya nagpakabana sa iyahang mga anak. Wala man gani siya atong panahon nga gikinahanglan siya sa mga bata. Gipangutana po nako si BJ og naa ba sila'y nasubutan. Pero dili jud daw madalag sabot ang bana siyang igsuon. Closed-minded kuno nga pagkatao. Bisan tod og dili may makadawat og pasalamat gi kaniya, pero dili pud unta ing ato iyang approach sa mga. Hinuon wala man sa jud may rights nga dili na mo ihatag ang iyang mga anak. Kay sa batas, siya man jud ang mas naay katungod sa mga bata, kay siya mismo ang kadugo. As in logi jud ming BJ bisan asa pa nga husay. That time sad, murag dili pa nako kaya nga magbuwag sa mga bata kay nakaka-create na kog attachment nila for pila ka months na mong uban-uban nga mura na jud sila ako mga anak. Dili pa nako ma-imagine ang time nga mubuwag sila na ako. Unless kumabalik nilang mama, kay okay ra na ako. Pero ato silang papa, wala na jud ko chance na makita or maduaw pa ni sila. The next day, nagsabot mi nga magsuroy-suroy since wala po'y duty si BJ that time. Gusto sad niya nga magsuroy ang mga bata kay wala mi kabalo o gwen rataman ang mga bata sa mga. Parehas mi nga gusto i-cherish ang time samtang naa pa sila namo. Nag-andam na mi sa mga bata kay ready noon ta mi manlakaw. Sadly, nahitabo jud ang buta nga dili jud nako gusto makita. Nikalitog abot ang papa sa mga bata nga nagdala og mga kauban na pulis. Gusto na niya kuhaon ang mga bata. Pareho mi ni BJ nga wala kay mi. Siguro nakurat mi silang pag-abot. Nahadlok sad ko kay naamanggoy pulis nga kauban. Feel jud pud nako nga nagpalaban siya. Aron wala jud may mabuhat para dili namo mahatag sa iya ang mga bata. Lain ko sa feeling harap-harapan ko ng mga bata.
Sakit pa jud kitaon kay naghinilak in taon kay dili gusto mo uban silang papa. Wala jud ko kaagwanta og nisulod kog balik sa balay ug didto ko naghinilak. Gisampungan na lang nako kung dunggan kay di ko gusto makabati sa mga hilak sa mga bata kay sakit kay paminawon. Mabati dyan ako ilang tingog nga sige ingon nga mama, papa. Lisod jud kaayo kay wa mi ikasukol. May regrets kay wala jud ko kuno-huna nga pwede day mi nga ma-end up sa inani nga situation. Kaya I was imagining things like maulian akong friend ug mobalik na siya sa Mindanao ug mag-uba na sila sa mga bata. But it end up horribly. Wala man good ko mag-mind sa papa sa mga bata kay abi jud nako nga wala na jud siya ipake. And I don't know sa rason nga nung eager na kay siya nga makuha ang mga bata. Pila ka minutes ug usay-usay nila nang larga na sila. Totoo nisulo na si BJ sa balay pero nagsigi paghihapon og tulo akong luha. Ang nakaapan kay nabulabog sad ang mga silingan ug daghan noon ang nakichismis. Nisuludan lang ko sa kwarto kay naglabad akong ulo sa sigig hilak o gikatulog na lang nako. Hapon na to anhap ako nag-decide nga mugawasikan sa kwarto kay gibati sad ko kagutom. Nabdan na sad nako si BJ sa sala nga nagtan-aw og salida. Nihanggat kog kaon niya kay nakaluto naman pud siya. Awkward kaayo kay wala jud may tingog-tingog sa usag-usa. Wala sad mi nagtopic sa nahitaboan ng adlaw. Paguman sa panihapon, nagtambay rami sa sala. Nabaguhan lang jud ko kay mingaw kayo ang balay. Sa una malipay kog mingaw kadali, kanang walay magsinipat. Pero karon mas gusto na kog bahalag saba kayo, basta naalanjoy mga bata din eh. I realized some things nga memories na lang jud ako mahipos sa times nga nagmalipayon ko kauban ng mga bata. Adlaw-adlaw gud nako sila nga makauban, ug naanid nako silang presensya. Every time nga makaremember ko sa mga bata, dili jud ko kapugong nga makatulo ako ang mga luha. So I've decided nga muhawa na sa balay. Kaya wala naman ko'y atimanunon din eh. Gibuhat raman sa dunako for the sake lang sa mga bata. Ano sa pa, gusto sad ko makalimot sa mga panghitabo. Gi-open up na ko ni BJ nga mobalik na ko sa apartment na ko. O siyang giingnan nga mobalik na ko sa apartment ug maha. Sabag si BJ, unya, ako na lang usani din eh. Wala na jud ay maghuwat na ako inigmoli ko. Sa kunahuna I was like, unsa data? Nag-abot raman ta kay tigbantay sa mga bata. Ako siyang giingnan, namantay tag sa ka mga kinabuhi. Ako man naman itong trabaho as foster parents sa imong mga pagumangko. Maybe, need sa tagpahuway sa mga nahitabo na to ron. Tubag siya. Nga di ko masugot. Ako siyang gingnan, nabuing na ka. Di ko nimo papaulion. Magunsa man ko dere. Basig mayabag na noon ko sa kamingaw dere. Tabag si BJ, unya ako. Dili na lang pod ko mo ulit dere kay wala naman mo. In my mind, murag dili anad nga tagsaraman sad ka magulian. Sa motong wala na ko nitubay niya. Nisulod na ko sa kwarto. Kay sure na jud ko sa kondisyon nga muli ko pagkaugma. Pagka morning say ginanangit si BJ nga mulakaw na siya kay Mochuti. Igrab to na akong tayma nga makapanghipos aron makauli ko dayon. Nagbilin na ako og note nga gibutangan jud nako sa lahi og Mama Charm. For the last time nga tawag sa ko. Wala na pod ko nag-message or call niya. Mabasa man to niya or dili basta kaya nagbilin kog note. Nabiya ko sa balay nga feeling nako half of my heart na aning balaya. Every corner of this house na adjud may mga memories nga na-create. Basta lain ka sa feeling. Bugat kay lakaw but I have to move on and leave the past behind. A past that will forever remain and will always be the best treasure in my heart. Ginahuna na lang nako nga someday in God's time I can also build my own family. For now, focus na lang ko sa unsay na anak ko ron. At least, naka-apprentice na ko. Bitaw. 3 weeks na sad ang milabay ikan sa maong panghitabo. Nagplano ko nga muli unta sa Visayas, kaso wala ko makaprocess sa mga documents para makasulod sa border. Kaya apiki sa time and honestly, mahadlok sad ko magpasuwag. Nato event sa silingan nga balay, niya gi-invite ko nila. Nalingaw po ko dito,
kay jamming man sad ang mga tao dito. We were in the middle of our celebration when giingnan ko sa isa na mo kasilingan, daan daw nangita na ako. Na-confuse ko og kinsa. Gitan ko sa apartment kay tuwa man daw dito nagulat. Ang nashock jud ko kay naabot si BJ dito. Dahil nung utana ko niya, noon sa mga kadire, may tubag siya nga, mo bisita unta ko, kaso naglaag man dahi ka. Tubag ko nga, kaya nga nung wala man sad ka nagsultidaan nga mo ka. Abi jud na ko og sukmatan ko niya sa kong paglakaw, kay after ato wala na sad may nag-communicate niya og balik. Tubag si BJ, naglisod ko sa signal na mo. Busy pod kay me, kay sige migbiyahe-biyahe. Ni diretso ra gani ko diri. Itubag ko nga, pero nakuli na ka sa balay or wala pa? Tubag siya nga, wala pa. So kat paglakaw ni mo adto, wala na ko uli-uli. Laay man kay ako na lang usa. Tubag ko nga, pagkaon sa diri. Idala na ko siya pagkaon nga kinuha po na ako sa pikas balay. Nagstay rami sa apartment og nag-istoryahan. Nagkasabot may nga itry na mag-contact ang mga bata kay pareho ming duha nga gipangmingaw nila. Sadly, cannot be reached man jud ang number silang papa. Usahay sungugo na lang ko sa mga kauban nga aron dili may magmaoy ni BJ sa mga bata kay maghimo na lang daw may amo. Makatawa na lang ko gigatuo man jud sila nga naay kami. Human sa mon chika-chika gibati ra pud kog katulugon. Sa sala ra pud natulog si BJ kay lisod man pod nga magtapat mi. The next morning say kay siya milakaw kay duty naman po daw niya. Usahay maloy ko niya kay murag hago jud kayo lang trabaho pero mao man ligi nga iyahang gisudlan. After ato wala na sad mi nagkita og balik. Usahay makadawat ko og text or chat niya, depende ra pod og maka-online. Mangumusta ra siya and ana ra pod taman kay usahay wala naman siya reply. Well, maybe adto ra jud taman ang tanan sa muha. We have different pathways man sad. And time will tell na lang jud kung unsa man gani ang mahitabo in the future.